Happy birthday to you. Sa muka. Hala ka niya. Day, nangahugog ang tuba, day! Patay na. Mao dito. Nahubog og tuba. Tuba. Og kamera. Buing. Ngapa kayo mangiring oy? Lihat na gwapa lihat na gwapa ba? Mas ba oy? Na. Maglubog-lubog lagi siya day. No? Moshi, I know Lee. Moshi. Ano kayo sa friend mo? Kailan na sa hagtanda nga naman? Hindi, parang di mo na agad. Oh, mura ka na siya. Agad sa di. Ay. Oy, miming ko. Wow, good girl na niya. Lucky na. Ay, good boy. Oh, simot ka lalat. Bastos mata. Oh, hi. Hello. Gapa kay gamay no. Mimos. Kami siya balbon. Ayaw sa lakalang ka. Ay, pagsagalila na. Nag-video sa amin nagdali na. Siya na pamidyohan, di mo kayo pamidyohan. Alam mo, Friend na ako. Ano mo friend oh. Nagsettle likod mo. Asa man? Likod sa ato likod. Kini? Kini? Yata ni Say-Say. Pagka ko siya, oh. Kali Say, video kasi. Uy, minsan ako makagun. Wala, di ko cellphone. Sige na na. Swimming video ha. Video? Picture. Hi baby ko. At siya naman si Langga na Hello, ika-cute mga Langga. Oh. Amiga, nag-film. Okay. Mushi, anuli. Mushi, anuli. I love you. Hi. Do not scratch me ha. Ha? Nah guys, di sini Ria luto na, luto niyang patatim. Nana bisipod. Kasa tayo. Dahil ng pakadaghan po. Nauri itong tanaw. Na, manataan ko. Mati na katakasa rin. Kapang pa. Ang panitay mo Lamas, na please. Nasa mga laman sa. Lamas to na. Ahos, Bombay. Kaya mag-isa na tayo. Na. Sila ka Bombay. Uy, usara uy. Usara kayo. Okay na nakatasa. Tama na. Okay, lang din na. Ano Ano dahil? ba? Kana ba bulak naglinya-linya? Wala makita maluto na. Marag nalamog. Ano ko ana. Mura mag-live na mo. Na, busy guys. Hi, Aria. Sige guys, sinira si Bo. Sino? Ara yung na Jackson, ginawa ka. Atos Manila, Luto. luto. Atos sa Alicia luto. Alicia, luto.
Sa Cebu, luto. Valencia, luto. Kaon is life. Luto is life. Ginoo. Diba yung silbi magkaon, makanawa, di ka ka mamuluto na. Diba na? Ah, una nga ka. Hanggang nga. Sige ka palit itong tag... One. Dapat craving satisfied pa rin. Ah, Satisfied yung kang... cravings satisfied. Pagkan, kain man mo, pagkan. Adobong pusi. Wala ba? Wala yung maklaw. Naman. Ano ba? Ning! Namak ning ha! Wala ba? Wala na eh. Natay ka, okay na. Agoy! Ning! Ning! Iring ni iring kang puti. Magakos din ko, wala mo ito. Buta na tayo. Siwaan na nina. Gagmay o dagdagan. Buta na to. Awiwa, awiwa, awiwa. yan. Luto lang yung palit sa kanan. Ang kanan, mapalit sa lagay, luto na. Ah, dito sa lagay. Muna ako. Hauna, hauna. Hauna, hauna, hauna. Ang mo dito na. Makawali na. Ay. Ano na, hugasin mo. Mapalakat ni mo na ah. Ano na yun? Wala na. Sama ni pag-iwa. Kaupaton? Saan pa? Tira lagi, no? Iuli na rin mo ron. Balik ron. Balik, wag mong timplahan. Timpla-timpla mo na lang kasi no? Saan ni pag-iwa? Damo ng video. Siya po sila ni Chef Nana. Logro. Hello, bro. Logro. Dito ka na.
Na, look na. Like this, like this. O, ano pa? Jangan kagak deh, yang sakit. Ah, bungkak. Wah, ini mah bati deh. Bati. Ini banget, bati merana, ini mah bati. Ah, ini bang, subok. Akong birthday niya, ako bati kong now. Easy, gilangaw man man. Kabaw ka. Sayan. Butang sa lisan mo. Hot doon ni nana, hot doon ni nang kanitanan. Parang giluan, hot doon. Masama ka na, kare? O ka na. Di mo nga dahil? Tagal na ako. Natuwa na ako dito. Sakto na dito na, dito na. Kana na, tanawa akong hiwa. Nga ko, di man ko. Doktora? Ngayon akong hiwa. Uy, lago. Bindira na. Ano? Gamay na nung. Kari na mo yung anak ba? Ito anak tungaw na na. Ah, dili nga, pag anak ra. Ah, malik na, ano sama na. Sakto na. Ah, sagol na lang eh. Anak di ay. Oo, anak ra. Ah, tanawa ra Anak ra lang. ko. Oo, anak ko. Okay. Diyan sa ama, nahiwa naman na. Ah, nagagod. Dahil bilang na. Alam. Kumok na lang? Kumok na? Ha? Sorry. Kumok na kayo. Kana siya pa. Okay. Ha? Ito ang pagbaka. Wala ikang nanay, di mo kagbaka. Mas dami yung baka. Parang ito mana deh dili. Kuha mo tayo pwede mag-taon sa ito ba? Para magkiwa. Ito dyan mga... Kamu ojo ka ba? Sit guys. Ah, dihiwa pa niyo rin. Ay. Dagpo man na. Bang. Jadi ba nagahi guys? Hindi na, hindi mo pakurat naman din ha. Auron. Tingnan niyo. Sino isa? Parang buwan. Mau ka magdali na ay. Kaya dagpiti naman yung tao. Ako na, Padali na ko. Gutom na kuya. Pero Hindi kanala matabangit. Hari-hari atin-atin eh. Hindi na matabang ang buto. Kanala dudong. Hindi basta-basta malaba. Gutom niya. Kung sa Bisaya ka, una kayo kung mabuang kusgan. Yan naman yung turi kariday noy. Baboy. Kami patakin. Kaon tayo. Uy. Kaon tayo. Untay. Tako ba? Eh. Kakaw kang tae. Sa amon kay mga makaon sa anay, makaon kung anay. Manol mo. Wala. Sakit mo lang. Walang pangitang ni siguro. Makaon sa anay. Ilan na kilo sa kalit? Daw na ati pila niti. Pila kilo Ah, 500 git eh.
Ilang na usa ka kilo? 1,000 bro. Kapit mo doon, 1,000. Repiti ang doan. Dong! Dong! Pagkaon na! Pag-grip mo, tabi ka to. Natong ba? Ay, kanta. Wait, dati. Nasaan ito? Talagi po yung ulo din ah. Ha, para Para na. Uy, kuha na na nimo ang imong cells. Ano ang dahon diyan? Kayo po dito ah. Kapit ka na. Ano, ikuhaan din mo doon. Basilio! Balik na diyan ito. Mura man nagdala papukalo na. Dong! Sila ko tulong ko alay kapag kuha. Ang gawin ba? Ang ulo ka. Ako lang din ka eh. Oh, magiging. Gana para mo. Agay! Sinanay. Dapat ka. Daray mong yaw Basilio. Kasi ra ko isa dong. Isa po. Wala lagi ka ba? Kanina din. Kasi sa guninoy. Sa dudong. Kaon ng garo. Sus! Marlon boy. Si Marlon boy. Okay. Let's simmer the sauce. Sana ibu kan menarik ya nama terus apa? Ay, din pa ibu dai. No? Ah, di pa ibu. Ibu siguro. Di mo ko kulit. Ah, kinanglan yung sudanan mo na. Ano na din na ni ilunod sa kahagay. Ilunod pa na. Pag maluto ng sauce. At ang nawa ko nung maigo ba di. Kaya kuha ko blayo. Adili kay goy. Oh, Lagi dai. Okay ra. Duha ka bat. Didohan ko mukad. mm. Kay gura di siguro na. Ulit mo na to na. Yan sa pod. Kay ugdi di pa kupso maganda. Dagang sabaw kayo. Makatin no? Yang sa wadiya po na. Yabo sabaw na kayo. Busit tayo. Muna magburag sabaw. Sabaw higit na mag lakot-lakot sa ba. Style. Eh, Oh, Sikreto sa pagluto na lang yung pasin na lang. bana. Diba? Ang tabang. Ayun ko. Nakita ko. natilo na mo te? Ano siya, wala. Ha? Wala ko ng tilaw. Kari ko ng tilaw. Hindi ako ng tilaw sa kuwan. Kanang aray. Nana ka. Lagi. Okay, parang tato. Ano rin yung kura. Kari ka na may labangan. Ano kayo? Ikaw na po dahil kari ka na may ilan. Sabi kayo ba? May pangluto, no? Ayan. Urat na! Yes. Thanks, very good. Matuulog na. Tama ka nila ko may cornstarch today ko. Oo, para maglapot na. Para maglapot ang sabaw. Okay na magyapot. Ha? Dali naman. Dali ka naman. Kailangan ko yun. Hindi ko lang yung sagano, kailangan sa Oo, mga nga rin. Kailangan ko ano ko.
Bisa-bisa lang ang kasama. Wow, sarap. Hindi ka magamit ng kultur. Ha? Gamit ka kultur to. Nagamit ko ganyan sa kawan. Ay, asa na to? Kultur, nagamit ka? Ganiha. Wala ka naman Katong dako. Dako man to. Bro, asa na to? Hindi naman to ba? Eh? Na. Ay, all pork. Posting. Ay, Kapatid, balik ko muna na yun. Kung naman ni Tita. Paulan na na. Ang pamalit butang hari. Ano nga, ini dah. Awal dia. Tama dia rapin dah. Hai ko sa vlog. hi vlog. Hi vlog. Kusinera sa buhon, kusinera sa Cebu. Hi vlog. Welcome to my guys. Bali na. Hi, what's this Martin? Hindi naman siya tubuan. Dali na po ito magluto na? May cook. Siya ko. Ikihan na kami ko na. Hi, Nana. Oh, dito naman. Ready to go. Mahal na kalain. Kalain. This is our nana. This is our nana. Our nana ganda. What is this? What's this? Sakto. Thank you very many, Nana. Inside this house. Masa? Malapit. Okay, this is our balik. Inubitin na buksa. Tadi rasa bulaga. This is our elementary. Miss Ati. Kasi kita di ka buga na eh. Bili na dagban na amay kuan, bouncer. Sa paano na bilang ating pangluan. Minsan yung bakter. Ay, ang bakter. Basig na ba? Kali, ano ito kali ba? Ano na ka na dai? Gamay lagi dai. Wala ni. Puyo sa pinay na dili dai. Kaya naman din ano. Asa tanong prito, dire? Buday, butan na dito tipo lamisa dai ba? Tempura. Tempura. Butan na dito kay kali ato ning butan nagsabaw kami dai. Ay, kanagalan din. Digid-digid to dito ba? Lagi? Okay. Let's cook. Bolo bro, prepare. Alam. Kami ni pagod ka ba? Pilang bill ninyo na rin ah. Ha? Dadama mo breast na. Yes, naman. Kami sa bawah ni tubig ano mo tawag? Yes. Naka-paper towel na? Paper towel? Ganda-gandagan mo. Nagadagan.
Mas pa kayo no? Siya kanina po din no? Yan na sila, manong kaliwata, buyag. Ano mga pangsik? Sila na kayo siya may idadiliran nila. Sinta na mas nanakatin. Sa sinta? Si Tinta. Sa sinta. 70. Dahil, tanaw na eh. Yan nakalat naman siya. Dagan na. Para na. Dagante? Maganda ko ito. Dagan, oh. Kay edit man na siya. Daghan na, day? Hindi, daghanon pa. Ay, buging na. Tingnan lagi ko. Ano na lang. Ah. Dagan mo na. Anak, Oh, pwede na. ano ko, ano kaya yung dagan mo? Miss Ray. Wala pa na, Miss Ray. Ay, nakakapalagay lang. Kung wala timanan. Hindi ako kumigay yung butong nun. Sa taga ngayon. Dali. Para man nag-plastic. Plastic ito. Wamay na po kayo. Kasi, napay mga butangan sila ng lain. Sa bagay, yan pwede matulog. Di man na nila sunog. Pero okay na rin tayo. Hindi lang. Na, mao dito. Naubog og tuba. Nasa nagtigrita. Tingnan ka nito. Yata tigrita, uy.